David, ayaw kumpiyansa atong gulayat ha? Nga naman, Paps. Pirtitong dakuha, una ikaw, perting wangkiga. Bana pa, kay wala kay salig sa kuha. Salig man ko nimo. Imong lawas ba, kay pertig yun imong pagkawangkiga, payat kay ka sa nga tanan. Susto, mga ana, Paps. Wadyo kay salig na ko. Kung kaya na ko, kaya na ko. Kaya sa imong mata, di mga di ka kadawag sa kantinir, si gulayat na noon imong hagiton. Hambugiro naman gud kay si gulayat god. Nagdakaw lang lawas, unya way bot. Oh, ano nakasulti mga anak? Ayaw nga be, siya na may hari-hari sa tuwang baryo. Normal nga siya maghari-hari, kay dako man siya lawas. Bisod po kami maghari-hari nga nagkawangkig naman ka. Grabe juk ka pa ba? Wadyo kay suporta sa kuha. Tara na. Why suporta? Basta isa rin kung sulti si mo ha. Ayaw yung kumpiyansa ng gulayat, kay dako kay ng tao. Ako, si Gulayat, ang hari, aning barangaya. Walay laing hari aning lugar na, kundi ako na. Haring Gulayat! Oy! Ako ni, imong kawal! Aw, abin ako kalaban. Nag-unsa man ka dere. Na ako diri, para magpaibalo. Kanay gusto mo kasas mo. Unsay mong giingon, na anay mo kasasakuha. Oh, ay gusto na ako niya pildihon. Kaya nagagahay ano kaning barangaya diri. Oo, tungod kay gahi ko. Asa man siya karon? Ano to Gulayat? Pagdali, kaya maabsan kay Gulan. Wara ba ko'y ligo? Kada ko anong tao? Kandihong giganda ko. Dili ko maligo. Tungod kay maunay sikreto nako. Nganing dako ako lawas. Mao din isugay ka. Good. Binog! Isog ba ako? Sige. Tug-ani ko kung asa napita. Ano to Gulayat? Sa unahan. Salamat sa information. Ha! Kinsay mo kasana ko dire? Pa, si gulayat, naana. Muna, tanawa, dako kayong tao. Papildi ka na nimo. Sa amin na mo ng pintig daw. Di ba kanina kapatay pirok-pirok? Mao di makapatumba kay gulayat. Nagdamgo, mantingali ka David. Kinsa to na netset? Ikaw! Tanawa. Kanang kamugiro nimo. Oh, ako. Palayo, Paps. Kanang kamugiro nimo David. Bahala ka sa kinabuhi. Matay, makaya ba ka ng David do? Unsa man na, Bruce Lee? Katawa pang mago. Naaman ay gusto mo kasasakuha. Ikaw to? Oh, ako. Ako si David. Nga anak niya na Budukol Sur. Kay ngano di ay, nahadlo ko ana. Karon, matilawan nimo. Kung unsa ka bangis, si Gulayat. Ay, katawan na ko nimo. Isa ra makabala. Headshot man. Ako si David. Ang anak ni Budukol Sur. Paps, ako na yung hari diri sa tuwang barangay. Ipagdiriwang ang bagong hari.